action. So karon nga atong challenge mo ni siya ang puzzle challenge. So ari gyud nato masukod og unsa kapaspas ang inyong utok. Ha? Kaya challenge mo, pass challenge. Pwede na namo na limo ko. Masukod nimo ko sa pasas mo utok. Unsa basukod niya may utok? Basta para ang basta atong challenge karon, puzzle challenge. Mo ni siya inyong pasal mas dagat. Oh, mo ni siya inyong puzzleon. Sulod mo. Oh, nya dapat walay BI ha, wala ni time limit. Automatic og ma-puzzle na ninyo nga mo di na siya porma, mabalik siya ang porma ana. Automatic premium ta mo og tag 50,000 pesos. Makaon ako kumama, pwede ko muli bro. Dili way BI. Tapos may kuha ni may utok. Bahala. Bahala lang basta walay BI, ha? Oo na tatagisot last Ernesto sa muka. Walay time limit, ha? Oh, mabungka ka na si Alimokoy. Mabungka ka Alimokoy. Ako simbol. Eh, sa tanotay. Na. Ano sa buhay? Pagka sa bungka gani mo ko. Sa dami ko utok na kan. Kapag umayo. Mana 3 seconds lang pagbungkag naabot mo 3 seconds. Dito. Okay. Gina. Okay. Okay, ready? 1, 2, 3, start! Ano, jadi apa ya Ernesto? Gimana sana? Unsa to simbol? Simbol ko na. Simbol lang ko na. Mati na. Layo ka naman eh. Hala. Hindi mo porma rin. Nakauli na yung tabo ay. Kini siya challenge, pambata aja kini siya challenge ha. Mati liyo araw kan mo. Saan na pilihan? Masa mo bungkag? Dali mo ganito ko sa ako. Ako yung bungkag. Ang ulo nabot na skiting, no? Ang ulo nabot na skiting. Nabalik ta din ako ng ulo na sa ilan. Saan pagbungkag ng karahon? Ayun naman na. Ginawas na pala ulo. Hindi na balik ay. Nasintro ba itong tawa naman? Ay, pumakat mo nga. Ano siya mo? Maniron. Nah, mana? Wah. Okay, nakuha na natin episode. Okay, naka 50,000 tayo. 50,000. Okay, next. Alim ako eh. Bungkag Ernesto. Yes, ma'am. Tara natin sa bungkag Ernesto. Dito mo bungkag. Ito yung dagang. Ayun o. Otok sa ba? Okay. Ready na, alim ako eh. Sige na, ma'am. Sige. Ready, start. Pakai otok na pila ka minutes. 4 minutes. Tingin ko na. Pas kaya. Kuha mo din. Muna na bailo na tilang wala na sto. Ang wala na sto. Wala na sto. Forma na? Sungan eh. Nah, murang nagsakoy ng tiilon. Tanawa ang tuunan na suwala. Kana yan na gusto ka mamaya ni mga utok nun. Tanawa white lano, sinususo lang kidusko. Ano yung mga white lano, ano yung mga white utok? 99 ko na 89 rin. Nawa na.
Oh, di mo tanaw sa iyang putarya, wag yun. Ang tiil gani, wag gani tanaw-tanaw sa dapit. Kaya ni ko ano. Ano mo siya? Ano? Ano? Saan tayo magbuntagan sa tanim, ma'am? Kung may plano ng suha, tanaw na may plano ng suha, waman. Kaya ni ko ano ko. Ako may naporma sa gusto. Ano ko eh? Ang katurag yung Mickey Mouse na to. Murag isakto. Kinisaw na, gusto nga ano, masih dapat ano, kiniho. Hindi man yun, good. Na. Dahil yung kini usa diri. Nabot mo na liha. Mukha na. Saka. Saka natin. Oh. Ini kan kira mabot mo dari. Sus. Kastar lang. Padahal mag-ambias. Okay na, nautukan din. Kurma na gid. Mana? Ang natiin, hawak like wang pud. Mo gid. Ante ko mo gid. Di ba? Sino nila? Ante mo na. Di ba? Dili. Katamot. Kunin ako kasi. Basta dapat mo na. Kaya kini. Tututok ni. Yan na, yan na ba? Ito pumatupong. Yan, sakto na niya. Ito na ba mo? Yan, sumpaya na gano'n. Hindi. Hindi tudok. Ano, nagtituyok naman tao na. Di ba? Yan, hindi na nakamuta. Oh. Ituyok ni. Siya mo taga-series to na. Nalito, mangandang kita Ernest lang. Ang kuha na. Kapit na mo 6 minutes eh. Halimakoy. Oh, sakto na lagi. Saka. Saka. Oh, pak. Allah ni daw ni kan. Idaw na talo. Ay, nakuha ni mo halimakoy. So nakay 50,000. Oh, 50. Oh, bungkaga tay. Oh, next Ernest to. Nakuha dyan. Lo ini serius kay. Siyan lay bugo na bilin, saya namang usa. Oh. Sige. Una. Hindi pa tanaw na siya dibungkag. Sige, ready na Ernest to? Ready naman. Okay, ready, set, go! Ikaw. Berarti. Nah, sa pagpano ultimo ang kamot bisa lain mong kamot. Usa pagkasal ba ko gina, usa pa rin kamot na bisa lain. Ay, lian ay ipas talaga kami anak kamay mo ambiha sa anak. Sige. Kita mesti siya bungkag na kung bro. Temi pa siya kapurma pa dero. Manawar ko na yung kamot. Ito, Mario Sep. Oh, yan, kamot man. Ito masuk ka, traffic yung magamit. Oto, kinis to, ha? Oh. Gamit ito yung simbol. Ako na nakomplito man. Ang oras tas solido. Hindi man ako. Asa ko, ultimo na yung kaya lagi yan ba? Ipastar sa daan. Humok mo siya, ipastar mo. Ay, hindi ko. Nah, kumusta ka makauli ani? Namuhi namang ubang eskwelahan. Ay, may naong liwan. Kanina, ma'am, naong lubot. Ate mo. Nanay, naong gina may lubot. Klaro ni, nasa ba? Naong, saka. Saka. Ay. Latikan kamutang bawga. Ang ulo. Ito yung kamot niya. Kita ron lagi pastar di kena siya mo kamasudin mo tang pastar. Ah, na dili ako ultimo pastar di mo kasabot. Dito yung unahon kay pasar kay unahon ba? Video na siya yung... Ah, bilis na porma may. Ha? Bilis na buwag sa porma na yang naong.
Ang sama, layuan mo ma'am. Hindi okay na nitigil eh. Kita ro lagi pastar pero dili mo gahi. Ada biya gaya pasapton. Ha? Si sa gini kana sa kuha pastar. Yung naklak mo siya ma'am. Daplak na yung ano. Wa lagi padulungan. Kailangan ka Among minimo ba yan? Wala may biyay ha? Wala biyay. Ang bugay pa ng tabaw ma'am, ang papa. Ha? Ano ba tong tabaw? Tayo na kabo ito. Nagubog yung tubig ma'am. Yan nato pwede biyay Sir Ernesto. Saan na nga ang una na skipping. Wa mo tran ro. Kuha di mo na ma'am, ang tingkoy ma'am. Wa mo tran ro. Ato ni babaw. Ah, wa mo na magpasok na duwa mo na siya ma'am. Usap taon na magpasok na trabaho. Naduduwa mo na nun. Ha? Naduduwa. Wala man ngit-ngit na iba, batang kanin. Tiguang na tayo. Ulo. Ma'am, ingon man ginagmay ang kanang tingkoy mo. Pinupino na mo, wala man na mabuo. Pusog di po mataro. Sus. Ugtas yung kunin mo ba? Ugtas yung kunin mo ba? Imo yung pugson nga siya. Ma'am. Ay, kila kita sa kay batim. Batim ito na mo katawa. Ilang ila dugo ko na ko. Ay, iya sa pugson oh. Kana ko talimong ko, ma'am. Ila na sa ulanan. Ate ila na sa ulanan. Masa naman ay? Mabuto na ginaron natin. Ay, rabot. Wala ka minuto, ma'am. Walay, kuha walay tayo. Walay, kayo. Oh, basta may biyay ba? Ano ka ba niya? Rugtas naman nimo. Doon na siya. Matok sa mundo, eh. Bawang sa yung matan. Doon man eh. Round. Akong dan paslong doon, ma'am. Isa ba tay? Oo, matuog. Matuog na, ma'am. Uy, nabalik ka na, ma'am. Ha? Naandong ka na dasa. Ala, uy, nanananggal. Ano saan man eh? Pero nga diha para makauli ning doon kauban na natog na. Ay, idamay ko na sa akong kabugo. Idamay ko na, ma'am. Ano bitang imo kong direksyon ani nga? Ibaw kang bugo ko. Okay ba? Wala pa. Dam ko nung lima ka klase dam ko, yawa pa ginasulbat. Saan ka man nagmauro na ako sa kong mata na? Bawa naga. Luwa-luhan na niya kong mga mata. Yan na niya ay. Bitaw na na. Saan naman na? Ay, layuan. Mas tinuod. Ang Tingin tingin na nagmananggal na imong Mickey Mouse ya. Ma'am, kanang. Okay na din natunong sa to. Ano ka na do? Mabadong na niya sa ako. Mabadong na niya sa. Kunin. Sa. Sa karon guys, akong balikon ako estudyante guys, ni si Ernesto guys, ug nahuman na ba niya ang iyang puzzle. Kay napulan sa ginuhat ganiha, dugay kay nahuman og puzzle. Sa karon atong balikon kay nagabian jud kay akong tusiginan hoy BI. Okay, class. Nang gabi. Ya, sa Ernesto, kumusta man? Nasulbad na? Ang problema ko na ma'am. Sige, dali ah. Nangitnitan ko, ma'am. Mo gani na, mga kauban ang atog naman noon eh. O pa, jud ay ka nahuman day diha di ay. Naduka ni ma'am. Oh, good evening. Ma'am, magla ka pala hapon, ma'am. Wala. Sir, mas gabi. Oh, Wala, sunday na may sa gabi. receipt, ma'am. Bigutom na lang may pinaabot, ani. Alas 11 na ta mo gibalik kay para sure ball jud nga nahuman yo pa man day ni nahuman di ay. Lagi, ma'am. Ibabay ka na ko, ma'am, nga. Bugo-bugo mong ko, ma'am. Kana, ma'am. Ala, correct, Ernesto! Oh, sakto na, oh. Ako niya. Tingki. Bente. Ada na, 50 mo. Ato ko magkabaw mo, patawag ka pakaon. Sige. Sige, bye-bye, mga estudyante.